views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Atong oras 0995-335-2093. Giduka mo may gala matag-alon ni. Saan tamanggod nga sayo tamang mata pag mga tulog siya ta halos alas 12 na pod sa maniyoy. Bilar kayo. Wapay paniud to, gutom. Pasmado. Saan naman yung kabutangan ni? Welcome sa Tita B Show, Anto Dallas Trends. Text lang may gala. Kabalo naman mo sa style diri, di ba? Text sa una before manawag para makabalutadaan kung sa'y problema, kung sa'y mong yaw-yaw ni mo diha, ha? Nabuak na din eh. Okay. Malay pulos din ang butangan. Text sa una sa inyong problema before dayon manawag may gala. Mag-delete sa kong mga messages dali kay piting daghanan eh. Ang kuan pa man eh. Alauna 28 0995-335-2093. O nara, nagsupot-supot ng kuan. Mga sani text. O sige, sa mga naka-text na tawag na din mga gala. Di kay init ron, medyo gloomy lang. May na lang. Tita B, akong papa ba? Kaya wala na mitingugay, pirmi, init yang ulo sa kuha. Kano sa nagsugod, doon sa imong sala? Hello? Tita B, hello. Bangod to. Pila edad ni mo, doy? 19, Tita B. So, unsay pasabutan ning waiting ka na, namo sa kabalay, pero way pinansinay. Oo, muna yun, Tita B. Kano saan katong nakaburos ka? Wala man, Tita B. Kano saan nagsugod? Katong larga na ako sa Tita B ba, sa Cotabato bitaw. Then, nagtrabaho ko dito. Tapos, wala ka na ng head? Wala ko na ng head siya, Tita B. Okay. Mayo na kuan, binuhatan. Wala minatingog, pero... Dili, pangutana sa tumaga sa kong pangutana, maayo ba na nga binuhatan nga, dili ka mananghit, Cotabato pagigituan. Dili, maayo Tita B. So, burang na irason no, nga masuko imong papa. Ano nga masaka mananghit? Kaya nagbikil man niya to daan, Tita B. Oh, nagbikil na hinundaan, di na nun mananghit. O kung lain sa siya. Kamo, Tita B, kanang nakapagdiri sa balay, tapos... Pag init yun yung ulo permit, Tita B, baka na maglungag ko. Ako na ba ito ako na rin sa balay, Tita B, kaya tungod akong ate na ito, Manila. Tapos ang iyang mga anak, ako na yung nagbantay. Iyang mga anak? So dili ni mo igso? Aso mo? Imo igsoon? Oo, nilarga. Tapos gikapoy ko diri, Tita B, dagson lagi, upat yung anak. Tapos ako pa yung maghikay diri sa balay. So, kakakapuyan ako, Tita B, tapos yawan ba ko sa papa, ay ganun, nakalagot ko sa kuha na, bitaw. So, may pangutanan ni mo sa ako karon? Gusto ko man ako, Tita B, para sabagay, maayo bining mitingugan ako sa una, o... Number 1, lisod ni Sulbaron, iwaw kabalo kung sa hugot si mong papa.
Ang akong kakadunggan, imo raman nga side, nga nung maglagot siya, kung mangutan ako sa imo, siya yung kakalagutan, mo yun rakag ambot lang. Nga kung kamo galing na uban sa balay, may ambot galing ka, unsa na lang kami, nga haya pa mi nakadungog. But whether bisa unsa ni mo bali-bali, problema aning sitwasyon to karon, o kabalo kung sa sakto nga rason nganong suko imong papa si mo ha, wa ta kabalo kung naba say personal problem, o say kung nasa personal problem dito niya mapabughak sa iyang mga anak. Now, ang pinaka-practical gyud nako diri nga advice nimo. Ikaw guys, eskwela pa ka. Wala na, Tita B. Gasalig pa kasi mong papa. Oo, kaya nagbantay mo ko sa anak ko kung So, ang pinaka-practical na kong advice, mamangko kabalo again, o mo kabalo sa rason si mong papa, ang pinaka-practical na kong advice, maningkamot ka, mangita kang naitrabaho, moabot mo ginang panahon nga, kaya na ni mo buwan ni mong kaugalingon, hawa na nga panimalay, then magbuhi kang imong kaugalingong pamilya. Mora yun na ang pinapaglikay sa kung di yun mo ganahan sa inyong amahan. Again, ako nang advice, kay wa man ko kaila, kung wa po ko kabaloon sa hugot si mong papa. Pero at the end of the day, imo man ang kaugalingong kinabuhi. Di pa ni kamot ang imo, nga din na ka magsalig si mong papa para makahawa ka diha, o buhion ni mo imong kaugalingon, magbuhat kang imong kaugalingong pamilya. Sakto yun, Tita B. Salamat, Tita B. Mga 19 years old, no? Yan, naging mga pangunahuna ba, no? Sige, sanama, bye. Hindi ko manggundya kay kung siya nagsumbong, di kina isulti yung siya nakaapan niya. Minsan nga, nasuko naman siya kanya, at ko tabato, ako manangid. Dito pala, pagsugod pa lang galing. So, malipay ka na, malipay ba ang papa na? O ako manangid, kaya nagbikil lang. Ay, nako. Good luck nang yun mag 19 years old niya kung Rusty Graver ba? Saka nag-media sa baba, char lang. Mga pita ninyo mga igala. Pawalas doka. Abo na ni mong opisina na ako sa likod nga. Kami rin po doon ni Ray Ray. Hilom na po si Ray Ray. Hilom na. Sumpara po may katulog. Bugnaw pa kayong aircon. Pila ni ka horsepower ni nga aircon ni murag naman ni sa mga 2 horsepower nga inverter. Tapos ang opisina piting gamaya. So gamay lang ko ang piting tong lawa. Tamo pa'y Jumborkers Oaks U-Valves. So ang mantika matulog taod-taod lang tulog na sa duka permi. Si Michael ni katong nag-birthday atong pizza 2 sa Marso. Ito yung problema ni. Hello? Tita, may hapon. Ano sa galing to? Gapon ka nanawag no? Gapon ko nanawag. O sa galing to? Pag-remind pa sa ilo Birthday ni mo. Ay, katong nagmahay kay imong asawa. Oh, tama. Nakinomdong mo na. Panihapon rin yung dan, Tita. Correct. Wagid siya. Tapos ang ending, nagbungol-bungol na ginoon siya. Taas po niyang garbo, na ginoon. Nagmarsyalo na yun noon. Nagmarsyalo. So, akong advice sa imo, ha, tunlasan ang garbo. Amiguha siya. Pag okay na mo doha, hayan mo siya balikag piktos nga ang nakaapan sa imo, ana. So, sa may naitabo ato, gitulon ni mo imong garbo. Mara kaya pun, Tita. Dildi mo kaya punta. Pero niagi kaya pang magpaisog-isog, Tita. Ana. Gisinggitan kaya pon. Ay, singkahan kaya pon. Humanog laba. Asa man ang di kolor ani asang sabon. Ba seriously, so nagstorya mo, nagpis. Dili, pag-uli na kong balay kahapon kaya na may normal man na tangan inom sa kanto. Oy, pre, shot sa pre. Tuyo ginagotog shot ko. Kaya ron manimawag yung ilim nun ba? Yan ba ginagawa ko sinina o ka ng... aron manimawag yun ba? Mga duha-tulo ka shot to. Uli ko sa balay, nagpabugubog ko. Nagpabugubog yun, pero normal pa ko titahan. Nakainom lang. Nagpabugubog yun ko. Kinara yung sortita nga. Tuma, nihapon na mo, wala pa. Tingo ka na, kung nihapon na may dede. Tingo ganyan mo, kaya hindi na ako nibog sa iring. So, nagbitbit ka pagkaon, Nagbitbit ko pagkaon, barbecue ka pon.
Mo gyapon nga barbecue nga iyang gibalibaran tong birthday nimo. Oo. Palit yapon ko. Niya, pag-abot na ako kay Blisak na na. Pag-kiss kay ni Han, sumbong rin. Mami, nag-inom si Daddy, baho kayong tanduay. Bira kong ginom. Anyos pa ba ya? 3 years old pa man, dili pa man maka-identify o. Sa biro kan ba? Okay. Bata palagi. Basta ba na mo akong ilim nun, hubog daw ko. Napabug-hubog po doon ko. Di, tulog na mo. Soko res Michael kuno kay para ignon isog. Tulog na mo, saan yung oras? Sinabog ma. Tuwa po mga bata kay hubog lagi. Tulog. Di kami na lang duha. Storya rin min duha. Actually, may wala magiging ko na hubog. Hubog lang. Pero wala na. Umana ko na suko. Nagpundak na ko sa bangko. Tumay ka niyo kanya kikusi sa kilid. Wala po siya ni Alma. Well, dili mo na siya mangusit kita. Kapamuna lang na siya gamisa. May kaling iwa sa giko na, ubog na po na ika. May kaling iwa kaning ibatolan. Medyo kasabot siguro sa gamay. Manang gingnan lang yun ako si tita. Ako siyang may, wala ko na ako siya gidampa daan ha. Ako siya gidampa. Kuhan ba? Anong suko-suko ka nga, katong ako nga, kanyo rin puto na kung gusto ka na akong mauban, hindi ka niya hapon. Iya na. Birthday na ako, imo pa ikong ibalibaran. Iuna na imong katulog kaysa sa kuha. Okay lang, nakadampa ko, wara ba? Naminaw ra, wa maglagot-lagot. Minaw ra. May galing kiburag may samod, wa sa din mo tumpang. Wala po di mo ba siya tingo ba sa maunhan? Basta isog na gani ko, di na po na siya din mutumpang. Kung isog po siya, di mo po kumutumpang niya. Mo gyud ba? Kung ang baga, itsani mo gasolina, sila uman. Mauman. So, pagsulti nimo, unsa may reaction dahil niya? Wala man siya ditiyong tita, nagilom-ilom bro niya, lain kay kinanawan ba? Sipat, sige lang. Tulog na may, murag hagok na. Suwa pa siya ni-explain yung ano? Nganong na yung ato siya? Di, actually, tita, nag-explain siya, pero anang pagkalawom na ang gabi, usa pagidampan ako. Ana rin siya sa kuha, ginaparo rin kanya. Pagigana gani ka sa kuha, dungan ta. Atik-ate. Labon bitaw manangin ko sa imugmuan, baka di ka. Di ako la. Atong tungura di tita. Atong tungura di ay. Nasuko din siya ato kay nagato siya estudyante. Kuan, wala siya pamiliti, wala siya nako natagaan. Muna ito yung kasukan ka. Kamay kay nga rason tita. Kamay kay nga rason. So nasuko siya, mo nang burang nagmay sa... Mo lagi ni ang problema na sa mga asawa, abi nilang mananagna dayon ta. Umuman. Kana bitong imuon bitaw na magsuko-suko nga wa ta kabalo si sala. Mo galing. Mo nang usay mo nga magbagot-bot si problema, wa ka kabalo? O ako kabalo. Mo na problema sa imo kay wa ka kabalo. Perminti lang ka wa kabalo. Kabalo sa mananagna na lang ko ani. Actually, mo ginay usa dapat nga atong kuanon pag maminyo ta dapat kanang mananagna na ta. Kanang kabalo na sa tamubasa sa ilang mga kuan. Ikapila na ako na siya gistoryan dita nga. Kung naaw mangalay problema na kay kuan, pagsaba kay aron atong masulbad. Yes. Dili kay imong iugom nimo, ihilom nimo niya. Tang ending wala. Nilabay na lang ang adlaw, wala masulbad. So, posible nga magbalik na sa mga ito nga sitwasyon, mao na po na ikamahayan. Tinood na. Mukalit lang siya o katralala lagi. Tinood man gina siya. Actually, tinood man siya. Sa hinungdan, ani? Sus, ginoo ko, pamilitira dahil sa estudyante, ginoo ko. Sa tinud anay lang, swerte pag yun ang mga asawa nga kung ambana, kana pag yun naning kamot pag yun nga kanang sabton o gibasa ilang mga una-una. Kaya kung nakatulong sa mga bana nga diretso pag ingon, ayaw. Gignan bitaw na ako sa tita, na kaisa nga, salamat ka kay gigugma ta ka. Iyon. Kani akong gugma sa imo, murag load na expire, good luck ni mo doon. Orang imong gugma, murag wifi, magkalayo, magkahinay. Magkahinay. Kung baga sa load, may expire. May expire, man. Ali bata, tamayra ba, nagkatiguang ra bata, lalong tumatagal, lalong sumasarap yata. Nga, morabagin, tinood gito mong istorya tita nga,
ang lalaki magkatiguang magkalami. Ang babae magkatiguang laswa. Magkababa na ilang market value. Minus na market value. Burag muna yung sad but true. Sa una, 1.5, karon 150 na lang. But seriously, og sa talan po naminaw na ako karon ni nga programa. Mo sa natong sa mga side, sa mga bana. Tama man na ba? Kana bitong usay na yung mga mahay-mahay. If ever na mahay-mahay o wala gyud na gets, please isulti palihog paguman para dili magbalik-balik. Pagsaba kung asa ka na bikil, asa ka na, for example, barkadista ang bana. So, ang mga barkada diya mag-inom-inom. Primero, nagpa-asip na okay ra sa asawa. Kadugayan, ang asawa nagbungol na, di na mutingo, wakakabalo, adapit. Todi ay, dili gid siya ganahan sa idea nga di mag-inom-inom ang barkada. O di yun siya nung pagkabalo, kung wala ka nagsulti, di sultian. Para masulbad. Nung saan pagsulti sa problema kung wala di na to matuki-tuki ni. Di tanaway mo na itabon na damay pa sa birthday mo dita to. So layo pa landa ay nasa ilaing kalagod de kay wa matakay pliti. Mo lagi. Tagyon sa man pagsulbad ron be kung wala gyud ka mangutana. Ay dito pag umang nugdampa tita, gikasaba na po sa ko siya isog na pugko. Mura na imong inungdan, pliti lang. Ang pangutana, nagingon ka sa pa. Wala. Wala sala na po. Mo na problema ninyo kay dili mo kasabot sa moa. Sala daw na ako kay nagpalimot-limot daw ko utang sa altar o kuan kanang kwarta para insensitive. sa mga bata. Maignon na po nga insensitive kay kadi ka kabalo magunahon. Ang problema man tita, mo kuno ang dampa lagi kuno di malimtan ang pliti nalimtan. Ang ako mo tita, i-ready mo gina kada gabi magbutang lagi ko daan og pliti ana mga bata, balon na. Kato lang siguro nga time kay busy kayo murag stress kay ko ba kay nag-birthday ba ya. Dagan mga kuan, mga bisita, gintertain. Kinsa nga bisita iya ra akong mama. Ug yung mga igsuon pa sa parentihan. Murag na kuan ko ba, uy. Eskwela man day nga ati. Kalimot mo butang pliti dito. So nalimtan gyud do. Kalimtan, accept ko nga, safe na ko ba, nakalimot ko. Pero, iya, nakadumduman na isla, wapog kunyagi padumduman. Exactly. Mo lagi, diba? Gusto lagi nila nga automatic makasabot. Magbutang ka tagbulang kristal sa to nga. Oy, nagmedyo gisapon na po. Ato na pong tanawon sa bulang kristal, mga igala. Kung asa sa dapit na part niya nabikil. Ano ba? Kusay kung matingala na. Ang pinakakapoy gid actually, ka na magliro-liro imong mata ba nga. Asa magi ka nga part na bikil ha? Asa gi ka dapit ha? Ang problema po, di po ka makapangayog sorry, kay wasa takabalo, asa dapit na bikil. Mo man. Gusto niya nga mag-sorry ka, problema asa nga part ko mag-sorry, adapit. Mo ba, accept man ako tita, kanang explain mo siya nga, muna mo sa iyo. I-accept na ko, pasensya gid nakalimot jud ko. Imo ng mga anak, limtan imo, ibridi na ka. Di pa madawat ang rason. Di pagit madawat ang rason. Ang grabe sa kami. Ana, gignan ko na. Pero dampa, di gid malimtan. Grabe sa kami eh. Gignan ginako. Pasiloan lang gugugod. Pasensya ba, og nakalimot ko, padumdum ni buko. Mo gay. Kay gamay nga. Kay kung gisulti ba ito niya diretso, di nasolban na diretso. Wala, saan ba diretso? Dili na magpamulbungol pa. Tapos on your birthday, mo pag itinakapan, on your birthday, on your special day. Nga sa ngalan nga wala galing ni gasto og dako-dako, di ba? Ang imo na lang ato nga barbecue ra. Wa naman lang nagluto og spaghetti na lang ka na pababa o pataas. Wala agad. Ang imo na lang ato nga mauban lang nimo siya nga nagkaon ka sa barbecue balag katulgon siya, magtan-aw lang siya sa imuha. Okay na, solve na. Kalipay na ko na si tabi. Ang ending pagod ikaw pag-iuna ni approach para mapispastilan. Wala, tulong lagi na ako akong kuhan lagi. Kita, akong pride na ako. Ending pildi yapon lagi tayo mo na ni siya. Lagi, salamat lang yun sila yung gigugmag yun sila. Kaya mo na din ang pinaka-ending sa tanan. Sa tanan din mga reklamo, walay perfect nga relationship, walay perfect nga partner. Nagyan ay apan, kita mismo naman puti apan. Pumuna din nalagyan pinaka-ending sa tanan din diha. Lantaw-lantaw lang ni kasi mong alkoba o ginawa kag laom. Mayroon ka lang dayon og
Kay love lagi. Pasalamat sila mga igala kay na. Mo ginhawa ka na daglaom. Mao man, pero tita, accept man nato kita natay mga kaulangon, pero og magsaba lang siguro. Masulbad ba yan na tita? Dili lang kayo gumugumo niya sukuskuan ito rin ta. Inang bitaw ta ka lagi nga magpalit tag bulang kristal lagi para mabasa na to dan. Kaya kung naimo patang X-Men, si Professor Xavier ang atong gusto para may bawaan na to ang kwan. Kasi pangunahuna nila. Ambot lagi tita, among kanang galabad ba akong ulo tita, o sao na lang ka ni pag basin mautro na pod ba nya mo lang ya po may hitabo. Dili, ako sa mo andamandamo na nimo imong kaugalingon mo na ginay mong gipakaslan. Pag moabot po ni nga na, sa bagay di man ka-guilty, wa man sa tanang ngabit, wa man sa tanang nguan, mo na po na diya. Sige, larga tuo mo ka diya. Ano ba rin na ba? At least, ang ending kung di lang kita guilty bitaw, ikatawa lang nagabalag sa puto na sila ikaw. Ang problema man ko diya ang uban, kung nasapon, tanagi day something, mo na iusa, mo nang magbangi dayon. Ikaw daw, ay klaro, ikaw, diyan na dayon. Tanadayin ka taro pina-outlet dayon, kitungog kay maldita siya, mato dayin ka dito sa sumakaliwang bahay dayin ka. Imo na ni mo justification nga, mo nang niyan ni ka sa pikas, kay tungod nga na siya, di na rin nakaway nada na dayon. Sige tita, sige lang, next time tita. Tige lang, tagantag kung ma-order na ko itong bulang kristal para makabasa ta sa pangunahuna sa mga partner. Sige lang tita, kanang tagay niya ko tita, ugnay mo ha. Di, style mo dia, kato inyong wedding picture, ibutang siya mong pitaka. Tapos pag mag-away na mo, magbungol mo, imo rin i-dulit siya, kinundong ka ni? Mukha rin siya, hala, niwang pa mong gikuha, no? Nakatawa magana akong ugangan tita kay nagdala man siya picture. Niya, niwang pa siya ato, anak ko mo magining ipanguyaban ako sa... Ala. Mo na mo ingon, kani, kinundong ka ni, mo na siya gipakaslan sa una, kinundong ka. Na, para mo lambot ang kuhan na ba. So karon okay na, peaceful na. Peaceful naman tita. Pero ang ending, wag yun po siya nagsorry. Ikaw po yung nagsorry. Ako rin po nagsorry tita. Aper. Gikantawan ka nila kong pare tita kay. Ingon sila nga isog kuno kay ko, pero pag-abot sa balay, maramlay ko kunog itoy. For world peace. Ano mo nang gingon na for world peace. Tayo may mo tita. Dili man ta under, pero ilang taga naggubot. Mawala na siya. Mawala na to. Ato lang nagklaroon nga dili ta under sa itong mga asawa. Di lang kita gusto o gubot mga igala. Labi nag sila gawid sa budget. Diba? Impas. Salamat. Ayo. Sige tita, salamat. Moto ang update sa iyang tawag mga igala kagahapon. Nayubuloy yung taon sa mga igala kay birthday niya. Wa man lang naghanda ang asawa. Wala, sige na okay ra. Nagpalit lang ito sa barbecue. Naginaot siya nga pag uli niya dito, magdungan na sila kaon siyang asawa. Ang asawa, gitulugan siya. Bisag wala lang, bisag pasakay ba? So why naitabo ang ending perting lagutan niya? Sama niyo nga. Ang ako lang birthday na ako. Grabe naman sa... Kaya nga grabe na po ng asawa hapon. Wala lang yun nga birthday. Ang gusto naman sa bana nga makauban siya. Oto ang ending ato. Suko kay siya. Suko anahan to ng ending. Wag yun yapon. Yun lang yun ko nga brother. I-surrender lang yun na brother. Wag ito choice ane. Buo naman yun mong giminyuan. Surrender dito, ikaw mo ikuan dito. So mong ginang dampaa sa dito. Pag dampa na, ayaw mo ipagawa si mong kalagot. Mo na to. Pag dampa, gistorya niya. Mo dito, ang naglagot na kiway pleating yung gibilin. Yun sa pagkabalo, nga po kabalo yung kuan. Mo nang, sas ginoo ko, mo nang gingon lagi ba? Mga asawa, di lagi naman nanagna inyong mga bana. Ilagi mo pag-expect nga. Every time nga na may tabo, makasabot nga mo na inyong pasabot, di mo na bikil. Kaya kung di kayo mo magsaba, pagpermintir yun na nga balik-balik nga bikil na. Ha? Alaon na 50. Sa atong oras, happy birthday.
0995-335-2093. Salamat kayo ha. Kanang tana kamo mga listeners na ako nga makakuansan mo, maka-learn sad mo ba sa kuan sa atong mga callers. Tita B, papatambag kung kung gusto unta na ako makigbalik sa akong kalipin sa una pero ako mama di na mo sugot. Uy. Sige, tawag daw. Tita B, akong problema kay nami sikretong relasyon sa anak sa akong amo nga mo'y nagtabang sa ako sa among pamilya. Hello. Hello, Tita B. Guwapo ni, buranig teleserye ha. Unsa ni, kadyo lang. Pila edad ni mo doy? 20 city na ako, Tita B. Ang anak sa imong amo? 21, Tita B. 21. So, unsa man ni ka nang brag stay in ka sa ilahan, dili pod? Dili, Tita B, ka na. Drive ko sa service, Tita B. Usay ikaw mo atod. Silahan, anak. May galing kayo na in love sa imo, bro. Jericho Rosales or kag porma? O James Reid kag porma siguro? Nakoy pagkakuha, Tita B, ganun pagka-James Reid. Yay! Dito raw. So, sa matag adlaw, so kibali, unsa man ni, kanang sukad gamay pa, nakabantay na kaning batanag yod? Dili, O bago lang. O bago lang, mga 3 years siguro may nakuha, nagkahimamat na yun. Unsa ipasabot ni mo nang siya mo'y nagtabang sa inyong pamilya? Unsa ipasabot na? Siya nakuha ako, Tita B, nakuha lisensya, Tita B, nga makadrive ko, dayon. Ako po mga igsoon, iya pong itabangan nga makatrabaho. So, unsa may problema ni? Ikaw na asawa? O si ang babae, or maulaw ka nga may bawaan nga? Maulaw ko, Tita B, maulaw nga, unsa na lang, abi pa lang, halas ito kay ko. Wait, kadyo lang. So, ang babae, wala po yun siya boyfriend? Wala po, Tita B. Sekreto lagi mong kuhan lagi. Pero pag panguyab ni mo sa iya, unsa isulti niya? Siya po ba nahadlok? O, naadlaw siya, Tita B. Pero kung kuhan ko, no, mulaban siya sa kuha. Grabe na siya. Dili, masan may mga minor de edad na ko, no? Okay kayo. Pero sa bagay, so ikaw dili kami nyo. Na ako'y bata sa gawa, Tita B. Una na ako nga, uyab-uyab na ako, burusan. Pero dili gyud kaingon nga married. O, dili, Tita B. Kabalo ang amo anak, nga kay anak? Wala po, Tita B. Ayay. O, wala. So hinahinay na nimo na og unsa man na imo nang gideclare nga imo nang anak. Walay nakabalo Tita anak. B. Kabalo. Ko ra mga pamilya, Tita B. Oh, di hinahinay na nimo nagpaila-ilad. Ako sa imo ha, sa bagay wala may ang issue raman dili kay feeling lang nimo nga sa ngalan nga anak sa amo ta ikaw ingana ra ka brag imong feeling murag sa man ni brag bagay murag imong gitraidor brag ana lugano mo nag-take advantage ka brag ana imong feeling. Oh, nana ito tadi. Pero sa legalities, pwede man gid mo magkadayon kay di man po gaminyo, dalaga man po ng babae ta gugma pa oroy mapungan ba? Unsa mga karon kanang nanalbaho ka diha sa ilaharon? Nagkuhan ko sabi hawa na po ko sa ilaha. Okay. So sa mga so sa nature sa imong trabaho karon. Nag-driver ako mga trucking touching sabi. So mo na imong source of income nimo. Oh, nyari sideline po ko sa kana matag Domingo, Sabado, kana taxi sabi. Unsa man ilang pamilya medyo adunahan po ni ilang pamilya? Naayuta sa kuan sabi sa Talakal sila na sila farm. So medyo arangan gamay ana. Sa pag-ilan nimo sa mga amo nila medyo istriktohon ba sa may style? Mga may kaliwat man sabi, mga may pagtatan man. So kung pila edad nimo karon 20 city ko sabi. 27 na. Ako sa imo ani na lang sa bagay wa may komplikasyon kay wa man po ingon nga nagkabit. Okay ra po ka siya ang babae sa sikreto. So sa may style niyo magkita mo? Pag makita mi sabi, magkuan lang. Usay dili man mi dili makita sabi sa studio. Mo ato mi gitan ito na mi makita. So sa kasimana kapila na may tabo? Usay ka isa ka duha nana. So ako si mo ha, tinud-anay nimo ha, wa bagay daotang tumong og tinguha ani. Agin sa pamay na kuan sabi nga nakajakpat ta. Barag willing baka nga mubuhyan ni nga bayhanan ni. Ay. Unsay ay? Ayo. Okay. Ako sa imo ha, ipadayon na. Ipa-inlove pagsamot ang babae sa imo ha.
Kaya again, number one, wala may problema kay di man nimo siya imong kabit tapos di man pud ingon nga na sa relasyon, di ba? Ang inyo raman kay sa mga pamilya ra may sikreto. So imong buhaton ipasamot pagpa-inlove ng bahay sa imo ha para mas mulig-on imong pundasyon sa relasyon. Okay? Tapos number 2, pagpaningkamot gyud og mga lain pang pamaagi nga kung asa ang mas nindot og oportunidad nga mas medyo mapakita ni sa iyang ginikanan ba nga number ni asinso ka ba? Para ang ginikanan, brother, bisa pa kung sa nila bali-bali, bisa pag masuko na sila, kabalugin na sila nga pag human aning tanan, di gyud po silang tag-iya sa ilang anak. Naginagya mo decide po na og ilang ng ilang anak. Bura kay pong Mami Divine ba? Ang Sarah Hieronimo bang Mateo Goducelli ba? Di ba? Ang kuan mo gud, ang relasyon mo gud na sa iyang ginikanan mo gud. Mo karon sa. Makita man may usahay tabi nga mura ra magkula kuan lang ko nga. Mo galing. For the meantime lagi nga makaya pa lang og sikreto. Siguro mga another mga 2 to 3 years. Sakto ra na siya nga lugway para sa imuha nga medyo mangita sa ka nga medyo ka nang medyo mo confident na ka ba nga uy kaya na nako ni buyon ning bata-ana. Basta ay lang gipangabit og lain basi unya himon nimo nagkabit ha. Ya, tabi akong duda ni kay mura magwala na sa panagidat na tabi mga 3 months na. Agay. So borag-boros na. Unya kuan na pagin ni siya kanang pagko pa lang nakahuman bitaw sa eskwela. Wala pa gani trabaho gani nagngita pa. Agay, Happy Father's Day. Sumugrit na ko daan sa imong Happy Father's Day. Sige lang, brother, wala may problema. The way I look at it, basta kay siguraduhan lang yun na yung gugma sa imo, ligon. Kaya bisa kung saan bali-bali niya, kung ikaw, sakto imong intensyon, imo ito bangon, medyo andaman-daman imo ko galing, basi makulatahan ka, pero kung siya mismo na igugma sa imo, makita niya nga naman, kamot mapuga, mabuhi ni mong pamilya, din wala yung problema na. Kaya ina naman sa sasaktong edad po ng ilang bata, dinana na yung karon sa babae kung unsay ang gusto. Kung kaso-kaso, di man po ka makasuhan. Kaya naman mo'y relasyon. Sakto na po siya nga edad. Sige, titabi. Okay ra na. Basta kay dili man kakaminyo, ha? Dili, titabi. Bira. Okay ra na. Titabi, kanang, hindi ko maka-request lang. Kuhan lang, song. Unsa nga sonata na? Kuhan lang nga sa kanilang... Ibta na. Unsa? Kanang... Nirvana, titabi ka ng Where Did You Sleep Last Night? Grabe kayo, Nirvana, maging mga gala. Pang rock and roll, maging kayo, ha? Sige, pangitahon, sana ako nabi. Unsay title na to? Where Did You Sleep Last Night? Asa man day sa gabi din natulog? Sarap pala ito sabi. Larga, sige. Titabi, salamat. Alas 2:23 sa atong oras. Medyo, kuan lagi ron, gloomy. Parang kaulan nun, uguban pa. Kung sa kumugawas mo sa inyong mga panimalay, siguraduang magdala og mga payon. Mayong pagpaminaw sa tanan nato ang mga babayi diha nga hiling magpagwapa, pati mga lalaki nga hiling magpagwapo. Labi na katong uban nga gibuhat ng tanan para lang gyud muhayag mga igala. Gipanglala bisag unsa na lang mga gluta. Gipang-inject ang mga gluta. Ada, grabe na gyud. Kita mo gyud mga Pinoy kay kasabot ng gyud mga hilig gyud gusto gyud mo puti gyud ta ba. Gusto na to bara sa tagka ng K-pop o skane. Gusto na to hamis puti mo nang kita nangarap gyud nga bisag unsa na tong inusnos. Kung pwede ba lang papel dili, hato na po inosnos atong self. Para lang yun mga igala nga mo puti ta. Ha? Oy, sa tinulan na ilang ka ng pagpaputi, hiyang-hiyang biyag yun na ha. Nanay uban mga nanay whitening soap, nanay lotion, bisag unsa na lang. Pero hiyang-hiyang yun na siya mga igala. Nagiuban nga puti, ni puti yun. Pero kung kamo diha, medyo na pila na kabulan, na sige na mugla-lab, bisag unsa nagipang inject, taborag, walay changes. Bora grabe mo ka itom sa una karon nawala ang grabe itom na lang pero itom lang gihapon. Pasaylo ako may gala kung hearts kayo ang words pero siguro dawaton lang to ka matuoran nga mo ginagihatag ni Lord. Ana ba? So pagtanaw nimo nga murag tulo na mo kabulan gasto na mga ibarwa man gyapon effect. O di ka balo na ka. So dawaton lang to ka matuoran nga siguro di kita pwede murag dili para sa atong pampaputi. Di ba? So dawato ng kamaturan, nga ana na lang yun. In kaso nga wagin mo puti, ako sa inyo ha, ay nalaay mo kalain. Pero sa ako pang giingon,
I-focus na lang sa inyong kinaiya na lang. Diyan na lang mo sa kinaiya. Balang medyo lagom-lagom, balang medyo moreno-morena. Pero at least nindot o kinaiya, okay ra gihapon. Kung saan man ang puti, kayo ta, pero ang kinaiya, perting ituma. Diba? So mas may na itong medyo moreno, pero nindot ang kinaiya. Dito lang ta focus, ha? So pagtanong na itong marway effect ang glota, focus na lang ta sa kinaiya, mga igala. Tala din lang mo ma-hurt. Ha? As in, ayun mo ka-hurt, ha? So again, panawagan sa mga medyo wala ni effect ang mga glutathione. Okay ra na, yeko R. Ang importante nga, dito na lang tamo focus sa atong kinaiya. Kaya mas importante man ang kinaiya kaysa skin. Perte. Agree or disagree? Tubag. Tubag. Sumura to siya mga igan. Alas 2:26 perti. 0995-335-2093. Sa mga naka-text na, mag-text na may gala ha. Perti yung kayo mo eh. Tita B! Good afternoon, naglebog. Naglebog, letter A. Naglebog ko sa akong ka-live-in. Ba, kay aya naman siya sweet. Pagkadampaon siya. Naging na siya lang. Hello? Hello, good morning. Uy, kusgi ka may mong tingog lang ga. Okay. Kana, kusgi mo amplifier. Sa'y pangalan ni mo lang ga, ha? Rose yung Tita B. Si? Rose. Ay, basta ang pangalan ay Rose, guwapa, ginalangga. Mo agree ka na, dili? Tita B? Mo agree ka na nga basta na pangalan nga Rose, guwapa? Oh, yes, we go for this. Actually, akong pangalan yun, Tita B. Rose. Pamugos, yun na ito Rose ba? Unsa man ikadyo lang, imong kalipilan na mo ka years sa live-in? Mag 3 years pa, Tita B. 3 years. Anong live-in raman eh? Anong dili man ni Minyo? Wala pa, Tita B. Nag-plan pa daw siya. Kano sa mga mag-agal, hantod na pulo ka tuig pa. Hantod sa masuman sa nimo. Butang ultimatum lang ga ha. Kay basig mag-ingon lang ka nga sige lang pohon, basig ang abot sa pohon eh. Pohon masumhan na sa nimo, nabantay na gimawawan gyud karon. Anyway, ayara man siya mo sweet pagkadampaon. Uy, normal man na silang ga. Okay. Kaya hindi di siya mo dampaon sa day klase, wala day, is nabiro. Ikuan, mga Tita B, ba yan mag-iipod dito kayo sa kalaluyok. Mag-iyak ng dating kahay. Tanawa? Taon niya, magdahon pa ka nga pakaslan pa ka? Maugan. Nagplano po nga, kuan ba, mo kalas na dito ko. Nagplano pa lang? Dili pa gid mo kalas may gala, okay? Planuhan pa man gina. Nganong mo plano pa man ka? Dili ko. Kuan lang ko ba? Muta lang ko. Timing. Unsa nga timing mong gusto ka ng ang bangko mabunal niya sa imong tangkugo, ana? Kung makuya pa nagyug kahaya pag yug ka mo ana lugar. Kung mintras ang pag-iyang pagsingka di pa lang makabungo, okay pa, ana lugar. Dili ka mo gini problema sa serious na pag-istorya lang ga kung ako imo igsuon. Mo gini problema sa lagi sa live-in. Kaya ang live-in manggod, ang lalaki, so anli na ka, pwede na kanya tirahon, wala tuo, unsay oras, di ba? Kay live-in naman. Tama? So, ang tendency, maabot kita sa mga sumo. Unsa pa may lain nimo ma-offer kung imo nang nahatag tanan, napakita na nimo tanan, unsa pa lain nimo ma-offer? Na ba kay trabaho karon? Wala pa sa di pangita papud lagi. Oh, see? So, imagine nimo. Oh, imagine mo na nakay baby. Oh, nalambok na ka, di nakatong presa una pa, nga sexy kayo. Hindi, okay na, sakto lang. Pero may nanay ko, di ba? Kung ano ni mo, wala na kailangan ma-offer na layon. Wati ko nasuman na siya sa sige og dampa. Sita, karon palandaan galing lang ga, nga, ayara siya mo sweet, kumudampa, paguman, wala na po dayon, Lagi.
Okay, ang ganyan na akong tita B nga, murga tanga, rabi to ko, wala ko niya, ako gihan, nabakay ko. Agay. Lagi mo na kung gawan din ko, so, uy, gabi, yata, naman ako tanan. Mo nang gingon nga, dili gid assurance ang ihatag tanan. Kaya ang lalaki lagi sa live-in, wala, iya gid advantage sa tanan. Ang advantage gina sa lalaki rin na tanan. Feeling niya, baro na si asawa, but kabalo siya nga dili man siya kasado, anytime kung masumhan ko, mangita ko lain, pwede gina ako nabuhaton kay di man ta kasado. Ba? Exactly. Kanang kagwapa, mayroon nagsugod, mura nag-cake ba, di ba? Di ba kung mato kag bakery. Ang pinakauna nimong tanaw, di ba, ang pinakalamig design, tama? Yes. Oh, so muli nimong paliton. Ana ra na siya, pero kadugayan magsige na kag tan-aw sa maong design, sumo na dayon. Ba? So ako sa imuha, tulo na ko kakatuig. I mean, magklaro ragon mo sa man menyuan ba ko or dili daghan na mas wedding karon dili na. Para nakay hold gamay. Kung sa magini tinuod pag yun nimo napabagi kay plano. Ako sangga ko anan baga. So, ako sang ipangkahan pag ginan nga. Unsa man murag namang to okay naman kapag gusto ka. Nya, mukuan na gid tita di mo katawa nang bitaw siya. Mura siya kalay-kalay. Ako seryoso na kay ko. Kay kabalo man siya langga nga pag mag-joke siya, di man kay po kamuhawa. Kabalo man siya. Karon mo katawan imong pong pangutan sa kasal, katawan lang taka. Di man kay po kamuhawa, bisag katawan lang taka. Di man ka moingon nga, "Di ay, sige katawa dia, mulakaw ko diri ay ana." Tapos as magkadugay ka na nga relationship, kadugay lang ga dagan kay magkataas ang panahon nga imo lang gisayang imong life sa iya ha. Lagi. Nalulong lang ka diha, ana. So, ultimatum ka, sa mangyod, karon nga tuig, wala, pag wala din, kailangan ko mag-move on, kailangan ka magkaya si mong galingon, o kailangan ka maka-learn. Ayaw din ka mo ito sa laing relationship. Lagi. Kasi tita B. Nanambok na ka? Kailan na ihawak ron? Mga B. Mahalin pa ba na sa bang lalaki? Oo, siyempre. Bantay ha. Unara mo na. Tagay sa ultimatum kay kanang mga yan nga laki nga sa live-in, confident gina sila. Wala sila pakialam si mo masuko-suko ka. Di, kung masuko ka, sa may sunod, may yung kang muhawa ka, malipay na sila. Hay, salamat, ni hawa na siya, makakita na po kong laing ipuli. Munang kamatuoran. Lagi. Kay mag-inom dito sa ako sa apason. Dahil yun, kuan na siya, masuko pa siya sa kuang nga. Kung apason siya mag-inom, mga sorry. So nakita na rin ako kung mudagan ko pagka senador, ipagbawal ko yun ng live-in. Tapos, pwede lang ako ipapriso, kanang bunalan na namang tangkugo o lamisa nga nara. Muna'y pinakauna na ako nga kuan. Muna'y pinakauna na ako nga ipadagan ni kuan. Bawalan ako ng mga live-in ba. Labi na ka ng live-in nga pareha sila mga single, walay kasangit. O, kana. Magusto tita din mo rin sadig siya ba nga love bitaw na ko siya di na ko sa sayang abiyaan. Char kaya. Murag sadig siya ba nga love bitaw kay kunya. Kabalo magit siya nga love kaniya lima ka ni sugot magikag live-in. Kung di pa lang kalaba ka mo sugot og live-in ra ka. At tulo pag ikatuig. Na. Magilos mo sa ko give up siya kay murag siya biya akong first time ba sa na bukay sila. Una-una ra gini nga kung kunwari kung first di una-una ra ning lang. Wag ginay kuan. Sa mga lalaki dili gyud nila feel nga kung ikaw una ikaw gima dili gyud. Dawaton yung kamaturan nga dili gyud nga na mga lalaki magunahon. Ang ilaha dia basta kay anli na. Pag uli na ako, nanaka dia, pwede ka tiraw udto, panihapon, kadlawon, pwede. Pero kung in kaso mangita kong lain, pwede po takabiyaan, kaya di man ko kasado. Lagi. Maunang set up sa live-in. Og tana, dagan nga naminaw karon nga dili nagpabungol-bungol na ako. Okay? Okay. I-pressure siya, asa mangyod, unsa mangyod, magminyo bagin mo sa giplano, pag wala, ayaw na sayang nga imong kinabuhi lang ga. Nagkasayang lang kag panahon. Lagi Tita B. Thank you kay Tita B. Okay. Tama no? Kung mahimo kong senador, una na ako ipagbawal na ako ng mga live-in. Sabi na ka ng live-in na ka ng mag-iban mag-live-in tungod kay process pang annulment, process pang legal si pa. O sige, fine. Labi na nasa saktong edad.
Kanang mga napa sa mga 20s pa, ta maglibin-libin ng kana mo na akong problema, way mo butar na ako. Alas 2:35.